Pinirito ko mga kaibigan og sayo. Alas 5:10 parong orasa. Yan na mga kaibigan. Init kaayo. Musiga ginagyod ang oil. Oh. Unsa na? Delikado kayo ning buhata kung adto ka sa mga kusina nga kaabuhan nga mga ang material kanang mga bamboo ingon ana ba mao na nga ako magluto gani kog pinirito ari gyud ko sa open dili gyud ko sa sakop ari gyud ko sa amua nga nakaran kay mahadlok man ko ingon aning mukalit og kadakuan kayo may nang ari sa gawas kay wa kay kakuyawan basta wala lay uwan adto gyud ko sa gawas.